Job 40. Job, gihagit mo ang Diyos nga labing gamhanan, mutubag ka pa ba o dili na? Si Job miingon, nagsulti ako ingon nga buang o Ginoo, busa unsa may akong itubag, dili na ako manghas pagsulti bisag unsa, naghinubra na ang akong gisulti. Unya diha sa unos ang Ginoo miingon kang Job pag-usab, hala, pangandam og tubaga ang akong mga pangutana. Buot mo bang ipasabot nga dili ako makatarunganon? Pakasaypon mo ba ako aron ikaw maoy ilhong husto? Ingon ka ba kanako kagamhanan? Sama ba kalanog ang imong tingog sa ako Kun mao, barugi ang imong dungog ug garbo, sulubi ang imong kaugalingon sa kahalangdon ug sa himaya. Tan-awa ang mga mapahitason, ipahungaw ang imong kasuko ngadto kanila ug pakaulawi sila. Tan-awa sila og langkati sa ilang garbo, pamatya ang mga dautan diha sa ilang gibarugan. Ilubong silang tanan sa yuta o gapusa sila dito sa kalibutan sa mga patay. Kunya ako'y unang mudayeg kanimo og muangkon nga ikaw ang nagmadaugon. Tan-awa ang higanting mananap nga ginganlag Behemoth. Ako'y nagbuhat kaniya og kanimo. Mukaon siyag sagbot sama sa baka. Apan lig-on ang iyang lawas ug kusgan siya kaayo. Ang iyang ikog mugahi sama sa kahoy sidro, ug kusgan kaayo ang iyang tiil. Ingon kalig-on sa bronsi ang iyang mga bukog, ug ingon sa puthaw ang iyang mga tiil. Siya ang labing kahibulungan sa tanang mananap, ang iya lamang magbubuhat ang makabuntog kaniya. Ang sagbot nga iyang kanunon kinuha gikan sa bukid, diin adto magdula ang mga ihalas nga mga mananap. Muhigda siya ilalom sa mga kahoyng tunukon, ug mutago sa mga bugang diha sa katubigan. Ang mga kahoyng tunukon ug ang mga tambo daplin sa kasapaan, muhatag kaniyag kapasilungan. Dili siya mahadlok sa sulog sa suba, ug dili niya balihon ang hordan nga muhasmag sa iyang nawong. Kinsay arang makabuta o makadakop kaniya? Kinsay makabitik sa iyang simod?